dagiti basher ko dita ay na ibagadan dumanghangan na imas ti aban. May kayon aya. Kit na nagimas daytoy. Gigil na ko ni. Oh, mabsog di buksit ko dito ya. Biyag mi ti probinsya. Aso ti biyag ko ti probinsya. Matino da ka ti probinsya nga garte-arte ka. Matitikas jay. Aba, ay na ang aba ng buhay ko. Bay ang mga magatgatlan ka dita. Bay ang mga ibas na ka pay dita. Ay na unay dagiti kakabsat ko. Unay nga napait kayo unay. Baka kayo ti aba ta. Lauman kayo. Kit din. Ay. Oh. Adumangin na po yun ate. Naiduron naman dahi ito'y abakon. Kastoy nga talaga ti biyag ni probinsya na yun dito'y probinsya. Ang no, probinsya tayang ko ay na siya ti Reyna. Dagita basher kumaninahin ha. Sige, ibasdak manin. I don't care. Basta siya, makasidanak ti aba. Nakaado dagiti agliw-liwin. Dadakkel babasit halo-halo nga kunada. Siyak ngot ay kat. Agpokus tak parang dito aba. Ita gulay is life anyak. Umalay ato yun. Umalay ato na si Dakon. Ay nakat. May sa kaldero mangin na po iti maiduro na ito yan. Ilutok lang ti bagoong. Probinsya style. Anya dagiti maapal ti aba dita, dagiti basher ko dita ay na ibagadan dumanghangan na imas ti aban. May kayon aya. Kit na nagimas daytoy. Gigil na ko ni. Galatay ti kwa. Pakbutin tay nga tarong. Ta imbag lang alaukan ti parya. Nga napait. Nakas ka dagiti basher kung ako na ay na amoy yung kakabsat ko nga basher. Hangkay nga malipatan ta. Nahilig dahi ti kabsat yung agsidati parya. Kas kada papait nga napait nga. Kasing raman yung ako nak. Ay na kabay-baylet ni. Uray babasit yun na imas nga ko na ako. Dagiti ti mas na imas babasit. May natarong kan aya. Ado ti bunga na nga babasit dapay lang ni kin. Ado ti sabsabong na ni kaburburas gamin. Ngam ure babasit nga ko nakat ay na naimas lat ta kakabsat. Muna ati nga si Daokon. Ato yun. Umanay dahi nga si Daokon. Mano nga piraso. Mabsog di buksit ko dito yan. Yan. May mas namimas ti gulgulay. Ngam dagita karni. Ay nakakarni nga. Makapa. Hives. Amoy dahi. Hives. Hives dita nga basbasher ko. Nga. Nangangato unay ti dardara yo. Agpakistay kay ti dardara. Agsida kay ti gulgulay. Natnatang. Nga puro karni. Tanang kayo. Aghay dita. Kung kunakon ka, sadak iramraman nga pagay-hay-hayan dita ay apo kayo.